So, pag-iwan ka, mga tuwang mag-gas sa Open Forum at mga director, ang kani ay 15 years ba, no? 15 years nga Jehovah's Witness Minister, Brother Paul Alima. At matagal sa pagpapakita. Mayong gabi, kanatong tanan. Okay, salamat sa atong Vice President o kang Brother Roland Lisa, atong ihapong opisyal na Vice President sa atong diocese. Ato silang apagan sa atong masipag pala. Mao'y atong tinguha o damgo na kitaong tantanan, makakapot ng market preaching team dunay manubag sa question and answer portion. Mapotong tata sa punto sa atong kinabuhi. Pagsako ng ginoon nga dito sa field, mostly ang mga pangutana wag ihapon ma-improve. Disimbra ihapon ang common objections. Upon na akong experience sa more than 10 years sa religious rally, wag ihapon balik-balik lang ihapon ang mapangutana. So sa ako nag-iingon ang atong master ron ng mga questions regarding sa images, sa mga sins, purgatory, so mawag ang common objections. So manandili lisod ang pagpanubag dito sa publiko. Ang lisod rin na sa ato sa pagkatuliko. Kaya mostly dito, asa mabasa man. So sa ato pa, mag-master yun ka o biblical theology. Kaya asa man ipabasa. Pero ato hinumduman na kitang magkatuliko dili ta Bible alone, dili ta pwede ikahon sa asa mabasa. Kaya itong maruganan, Matthew 16:19, I will give you the case of the kingdom of heaven. Whatever you lose on earth, you lose in heaven. Whatever you bind on earth, will be bound in heaven. Ang imong idili o gitugot sa yuta, ginawat ka na na tinugutan o gilitan sa langit. So kung panalitan sa imahin, na nandun na tayo imahin, kung na itugutan na sa atong simbahan, ganon dito ang mga on o karne sa Biyernes Santo, tanak-anak to kay ginilit na sa atong simbahan. Kaya atong simbahan, doon ay otorite. Dilit kay pagutan kong taas sa mabasa. Kaya dilit na may atong maruganan ng Bible alone. Pwede na kapagutan na verification sa atong biblikanhon nga pagtuo, pero dilit diha ikahon lang ang question sa atong simbahan. So karon mo prosita sa atong question and answer question. Basit na ang ay nagambalay ng mga pagutana ninyo, mahimo ninyo ipaabot para sa atong pagpasabot sa katinawan sa atong pagtuong katoliko. Isa man ang buhatag sa unang pagutana. Ato yung dumano, isa lang kapagutana para makiter na tag-uban. So it's up to you kung inyong i-follow up ang iyang first question for clarification. Okay, proceed. Natilayan niyo, Bro. Hello, Bro. Magabi. Kaya nga, pagkakataon mo ako na nga pagkakataon na pag-Bible rally kung nasa pari Darwin, niya ako kaya na-satisfy sa itong magma. Ako balik ko na pagkakataon ng mga pilihok ko kapatid na ulo, magkakataon ng klaro detail na kanang ma-unite mismo ang predestination of free will para, di ba, may ngunit ang Ginoo, maalamon, satanan, omniscient. So, kaya bawa siya sa ato panunan, o either may impermo ta o malangit. Anya, ang sabi na, asa akong free will na, asa akong nababata choice, o na akong dipanuhan na na pilistin naman tanan o nga sa tapay nun pala po kapatid na Lord. Thank you. Kung ang Diyos lang ang pabuton, iyan na daang dipili sa wala pa buhatang kalibutan. Nakita yun, iyan mahiusak ang Kristo o mahimutang masinagok isip anak sa Diyos sumala sa Episo Kapitulo 1 versikulo 4. Diyan kaniya sa wala pa matugod ang kalibutan, siya nagpili ka nato aron kita mabalaan o dili masalaway nun diha sa atubangan sa Ginoo, pinagi sa dugma, kita iyang dipili na daan aron mahimong iyang mga anak ang sinagot pinagi kay Hesus Kristo sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Kung ato ni pasawa sa King James Version, predestined. Sa ato pa, kita dipili ng daan sa Dios nga maiya giunta sa Ginoo. For the first place, nga pradakta sa mugna sa iyang gahom. Ugalin lang kay ang Diyos mihatag ka nato sa pinakalindog na gasa ngayon atong libreng pagpili. So, kung siya lang ang pabuton, wag iusan nato ng maimpirno. Kung himuwa lang tayo ng robot, na wag natay pagpili, na kapilian, ang dito sa tamahin lang itanan.
itagaan ka niya, pagpili, manandili na mukontrate, nga naman, kanang imong pagpili, itagaan ka niya na sa Diyos, aron piliin mo ang maayo na gusto niya. Sumala sa iyang ipredestined na kalimo. So, dili sa kontradiksyon sa pagpredestined niya, pagpili ng daan, kay ang pagpili nga iyang ihatag nimo, pagpili sa iyang gitinguha na gusto niya. So parang ako, hindi na siya mo kontradict. So may kontradiksyon niya ni anak. Na, nakuha niya mong point, bro? Video, nabang ako. Hindi ba? Oh, so, ipinistay niyo ng malangit, anan? Kung siya lang ang masunod, mula iyan gusto. Nakakala naman na naman, pero wala pa ang imong gi atas sa ato kadto mang free will dili pa nimo kontradict sa pagpredestine niya. Ang ako to pagdili na mo kontradict kadto man gitagaan kaniya katulad sa pagpili aron piliin ang gusto niya nga gitimuha diha nimo nga mahalan kita. Next question. Okay. So next. Para makita ka sa tibuok kalibutan. Ang tima ka rin ba? Ang tima bro. Ang tima sa Divinity of Christ or Diyos ni Cristo. Ang atong Ginoo nga pibsanon sa tanan. Kung sa may parang matilog aron nga mapibsanon nga sa tanan nga mapibsanon ba? Anong? Tinuod yun nga mapibsanon bro. Kini Pilipos 2:5 hangtod sa 8. Sa verse 7 ng Imon, gihawasa niya ang iyang kaugalingon nga mahimong sama gayod sa ilipon diya sa iyang pagkasama sa tao. Sa Griego ni kenosis. Kenosis, ang ato ng sabton, Christ limited in knowledge, voluntarily abstain from using it. Doon ay isip Diyos, mahimo ko niya ang tanan. Pero ni-abstain siya tungkol kay kenosis. Iyang ihabwaan ba ang iyang kaugalingon? Ngayon niya gamiton, kiniiyang kinaiya, isip Diyos, diya sa iyang pagkuyo, diya sa kinaiya sa tao. Maunang ang himpit o perfecto ng pagpaubos, kanang pagpaubos ni Kristo. Kaya ang mga anghel, wala sila magpaubos. Kaysa Hebreo, nanong ang mga anghel gibuhat man sa Ginoo, o maunay na mitingkag ang pride sa mga angels sa katulugan sa Diyos sa pagdalang nila. Hebreo 1:14. Busa kung sa mandiay ang mga anghel, silang tanangkulos mga espiritu, aron sa pag-alagad sa Dios o ipadala niya aron sa pag-alagad niya atong luwason sa Dios. Ang mga anghel gihimo na sa Ginoo aron mo serbisyo o alagad sila sa tao. Dayon Hebreo 2:9, labaw ba ang anghel kay sa tao? Ngano mo alagad man ni sa tao nga ubos man ang tao namo nga mga angels. So aron na mabreak ang pride sa mga angels sa ilang pagkamapahitas-on na dili sila ganahan magpaubos, musilbisyo na tao magpaubos nila, si Kristo mismo ang hingpit na example. Mangan sa 1 Pedro 2:21, si Jesus ang atong hingpit na paniginan. Nabisan siya Diyos na kaya niya na magpaubos, na ubos pabisan sa tao ulipon. Kung makaya na sa Diyos, na hindi man makaya sa mga anghel. Kinsa man di ang labaw, ang Diyos o ang anghel, ang tupad ang Diyos. Nga nung nakaya man sa Diyos na magpaubos siya, ubos pa kayo sa ulipon, nga nung nakaya man niya ang kenosis. So ang hingpit na magpaubos, kanang pagpaubos na ipadayan ni Kristo. Muna ang pagpaubos na itong sundugon sa itong kinabuhi. Ang taong dili kabalo mo servisyo sa ubos nila, huwag kalainan sa mga anghel na nahimong demonyo. Aron nga mapakita nimo ang tiunay o tiranay ang pagpaubos, kinahanglan po yung animo ang kinabuhi na mahimo kang ubos bisan sa pinakaubos ng tao. Pugmaon na ang gihimo sa Ginoo. So sayon ra, ang pagtanaw sa tinuod ng pagkamadumusanon, kanang kinabuhi ng ipakita sa Ginoo. Sa bisan siya hari, na magpuyunta sa bulawanon ng mansyon, dihon siya, wala ako'y balay, ganyan unta kapulayan sa akong ulo. Mas maayo pa ang mga milo, mas maayo pa ang langgam, kaya doon na sa isa, na iyan kapuhuwayan, kaysa anak sa tao, na wala na yun, kasandigan sa iyang ulo. Meaning, ipili niya ang kinabuhi, na ubos, kabus, anak sa panday. Dima anak, aron malantok na to, na bisan siya Diyos, kabalo siya, magpaubos.
umon na ang himpit na paninginan sa tinuod nga mapaitugsanon. Okay na to, bro? So, ang pagkakutan niya. Ngayong gabi, bro, ngayon ko'y ganun yung pagkakutan na. Ang nagpagkakutan na, iba ang Diyos na sayog ng Satanan. Niya, ngayon sa panahon niya rin, huwag iba sa limang ngayon sila doon putas niya, nanago sila ang Diyos na sayog mula sa tanan niya rin, nandita pa man ang Diyos, itong nitago na sila. Wala yung pagkakutan na, bro, na nasayo mong ka ang Diyos, ano nangyita ang Diyos, niya na nung iba mo ito. Ang Diyos maghuhukom. O dito sa kurte, ang makasasala, pagkutan ang Diyos siya. Imo bang gihimo ni maong salak, aron ipalutaw ang imong pagkamatinod anon. Sa pag-ingon nga, Adan, asa ka man, nasayo ang Diyos na nagtago si Adan. Pero gusto lang nga, kuy-kuyong sa Diyos, kung matinud-anon ba si Adan sa iyang mga pulong. Kaya ang Diyos diha ka niya hukman sumala sa iyong pulong. Huwag mingon si Adan, niya ako Ginoo, nagtago ko kay hubo ko. Kinsa man ang nag-ingon ka niya mga hubo ka, si Adan. So kung ipasabot, mismo gi-admit ni Adan ang iyang pagkahubo kay nahukasan man siya sa grasyang magkasantos. So siya mismo ang mi-admitir. Muna ang gusto unta sa Diyos na kita mismo ang mo-surrender ka niya. Muna ang Diyos sabi mo na ikaw makasala ka. Gihulat sa Diyos na mutugan ka sa imong sala. Nasayot siya na ikaw nagahimog sala. Sumala din niya sa wala ang kasulatan. Nahibalo na ang Diyos na Salmo 65:5 nasayot ka o Diyos sa pinuan na akong nahimo. Wala matago gikan kanimo ang akong mga sala. So kung nakago sa Diyos, kaya napakotanon pa man sa Diyos, si Adan, nga nikaon ka ba? Kaya gusto sa Diyos, nga mismo diha sa bakbak ni Adan, muangkon siya sa iyang sayo. Muna, kita. Wala man tayo kundal siya nga ikaw, makasala, at di ba lang ginoon sa inyong sak? Pero baka, ina sa Diyos niya, na gihulat sa Diyos, na ito mismo, buluntan yung mutugan sa inyong sak. Kaya naagin tayo mga sak, muna itugod niya ang sakramento sa kumpisan. Nag-prove ka na, na ang Diyos, hindi siya kundin natin. Gusto niya nga voluntaryo kang musugin. Bisa nahipaon na siya sa atong mga sarap. Nahipaon na siya, kasalan niya Adan. Gusto lang yun niya na si Adan mismo ang voluntaryo musugin sa Diyos sa inyong kalapasan. Isa na sa paaki sa maayong judge. Because God is a perfect just judge according sa Salmo 111. So kanang iyan pa yun na, Adan, ikaon ka ba? Asa ka man Adan? So usan na ka kinaiya sa maayong maghukom? Nadili na yun ka i-condemn. Dili sa one-sided. Gusto niya naman yun, naupod sa imong sahin. O tinuod ba? Ngayon mo nito. Kung siguro si Adan, voluntaryong dahil ng aming Lord, pasilo aming Lord. O siguro ito na ang Ginoo mang Lord, malukman eh. Sama ang Ginoo sa Amahan. Kakita ang Amahan, mukhang tatang anak, ayaw ni buhatan na. Sa diyang makasala ang atong anak, may Diyos buto na suko. Pero ang atong anak, mapasiko na natay, pa, pasilo ako pa. So, instead kung talaga kasuko ang imong aura, ang kaluoy o gugma ang imong makita. Mauto ang gusto sa Ginoo nga attitude kung tali Adan sa lihak ang Diyos ni kumsa dito at tanaman sa itin. Unang ang pagpangutanan, isa sa maayong taras o kinaiya sa usa ka maayong maghukom. So kita mahimot ang mga leaders, niliangay nga mo kundin. Pangutanan sa si Brad, tinuod pa ni Brad, ang among nadunggan na mauni mauna, ayaw dito siya nga, ikaw, mao ka ng pagkatao, ayaw. Pangutanan siya. Ikong tinuod, masukit siya sa iyang kaugalingon. Sumot ang tubag sa kutan. Sumot ang kutan. Di ka nga sa grupo ng sa saksi ni Jehova, bro. Kanyang mautan ako, sa iyong pagmataw, nilanggal inyong kalibutala, daan na baka nga saksi. Unya, kung halimbawa, hindi ka daan saksi, unsa man ang layout mo, unsa man ang mga gisandi mo kung nakapa, usap sa imong namuna nga, niya ba kayong upat sa grupo sa Katoliko na yan, niya nagtutuwa ng mukha na. Salamat. Ang ako kamahan, UCCP. Ang akong inahan, dibuto sa Virgin sa Lourdes. So kung wala ko, wala sila nahimong saksi, so posible nga naa sa duha, Katoliko o UCCP. O galing lang kay nataw ko nga saksi ni Jehovah na ako pamilya. So, man ko'y choice.
sila man ang nagmatuto na ko. Sumitago ko sa pamilya na Jehovah's Witnesses. Olga, among background, Catholic o Witnesses. Pero kibiyaan naman nila itong tinuuhan. Kaya active naman sa Jehovah's Witness. So, ang mapangutan na unsa ang posible, mora to sa duha. Pero ang Ginoo, sa tanahimo kong saksi ni Jehovah sukat sa pagkabata, tapos ang akong mga parents, ang ilang damgo, mga mahimo kong muserve sa among tinuhan isip ministro. So, as my sincere gratitude sa kaayo sa akong parents, ako sila kisunod. Kaya gusto kong mo sunod sa akong parents. Kaya wak, ang sumari anak, kinanang ang mabata, magtuman sa ginikanan, ang siya gusto. So, mamantong desire sa akong parents. So, 15 years kong nag-serve, aktibo. Tapos nato akong pag-serve sa saksi ni Jehovah, ako man to'y consider na tininuod ko itong pag-serve. Honest to goodness. Alam man to sa Ginoo. Huwag man ko na dinautan dito. Ako to'y gihimong part sa akong training ground. Na kung ako ko mag-aagi sa saksi ni Jehovah, na timog sa kong Yusipio Katoliko, dili po siguro ko makatampot ni akong itindugan karon. O sa ato pa ang Diyos tunay plano, manan sa Roma 8:28, in all things, God works for good to those who love Him. Sa tanang mga butang, kung tinulog ang higugma sa Ginoo, bisan palit batik na ng mga butang, himuon na sa Ginoo ka maayo. So ako mahayin itong akong pagkabata ng Jehovah's Witness. Kaya mo, man itong akong stepping stone na nakaabot ko sa simbahan niya Katoliko, na himo po kong effective na makashare sa akong journey, makatabang sa mga tao sa paglipon sa pagtuong Katoliko, gamuan ang tinuod na tinuuhan. Eh kung di pa rin tinuod, di kong bantin din eh. Kaya kung mayroon lang ka sa tinuod lang yung kapagpalalagad, kami di ni Mandisco. Neither ko nakabayli sa akong tinuod kinabuhi. Sigarilyo. Neither ko nakagamit o sigarilyo, pati buk na akong kinabuhi. Bawal sa akong tanaw o boxing, mga wrestling. Ano, bawal na sa akong tanaw-tanaw. So nagpuyo mi sa matarog o balaan na kinabuhi. Kung ang barahan pagkamatarong lang, di na nakibayla ang masaksi, eh. Formal kayo masaksi. Kami, mag-ilong slidme, ang atayang tamo, pang-formal pag magsimba ni. Pag makabalo na ni Mubasa, tagaan na ni Bible kini, bigaan ni Sompierens, nagupa naman eh. Sa wala ni Bungkag naman eh. Duhalan yung ka-Bible ang akong permiso sa humbag, kini akong Biblia sa pagka-pastor ng saksaksi ni Jehovah, o kini ka-Duhan, kini Biblia, ginigalo sa ako sa pahit. Memorable pa rin sa ako. Mga nagitugo na ako ang masawa na sa takna sa akong lubong, ipabawon unta sa akong kabaong, kinigduha, kabiblia, na hangkumangan sa akong kinabuhi. So, mo na siya, bro. Na ako sa Katoliko, kay nasabtan ako, kumbinsido ko, na mauni ang tinuod na simbahan, nagitugo ni Kristo, nagipanumpaan sa Ginoo, nagisang pa, panggahaan sa kamatayan ng impyerno, dili magadaog ni inyo. Ubanan ko kamo sa kanunay, sa tanang mga adlaw, hangtod matapos ang kalibutan. Isa may diganahan na mahisakot sa pundok sa Ginoo na iyan ubanan sa iyong pagpanaw, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gusto ko niya na. Sumula, bibigyan na ko ang isang maayos ako. Kaya mga wala pa makapili, ato iyan po, di ba manigusto sa Ginoo, Father, may we be one. There is only one flock with one shepherd. So, continue ato pag-pray sa mga conversion, sa mga laing tinuhan, na maabot sila sa buwin sa ilang kinabuhi, na mahibaw sila sa kamatuuran, o modesign sila in favor sa kamatuuran, no matter what, ng mga sufferings ang ilang latasong sa ilang kinabuhi. Kaya bayad na rin, kaya mabalhin ka sa ilang tinuhan, ilang namataan, na dito ka naka-establish of friendship, tapos niya ka sa Katoliko, na magkaibitaha sa Katoliko, pwede lang nang i-chapoy na rin eh. Paman, i-hagad ba ito, ilang manatubot ko rin. So, wala kayo maliyo. Huwag mo lang kung isang tumba. Pero nga nung ako man ipugos akong kagaluin mo, kaya kini ang tinuod ng simbahan. Dito ko magpabilin hangtod sa katapusan kapag pitik sa akong kasing-kasing. Muna na ang nakakata dito sa akong baptism ng 6 years ang akong transition period. Dili ko hilaw ng pagkatuliko. Gano'n man ako nang ipamanandungan sa akong kinabuhi. Hangtod nakaabot ko sa puwen na nahibalo ko gano'n na yung mga kalisdanan na akong magian sa pinabuhi. Rejection, persecutions, accusations, tanan. Nahibalo pa na tanan. Sumunan, isalin na ako sa Ginoo ang tanan. Sumunan. Sumunan na ako ang tanan. Hindi, hindi ako. Huwag po, yun. Pusisali kayo mo. Hindi, hindi ako siya.
Suma naman tayo oras, hangto, tasunod na oras, sama ng istasyon. Padayon kita, magpabilin sa atong simbahan na kulito. O natin ang palatakan ang atong mga visitors na bago ato palitulong sila, bago natin ang mga bisita. O kayo kalimde ha, kayo kalimde na sunod nga Bernes, ang atong goal, magdalata o tag-usa ka tao na atong madala din sa atong Bible study para managhan ang makahibalo o mulikon pang ilang pagtuo na simbahan na katuliko. Palatakan ang katuliko. Tagal po, 1 minute, Daniel. Sa Katekesen, CCC, 1037, saan niya pasamat niya, eh? Ano niya, 162, 2 Pedro, 3-7. Ang masawang Daniel, ha? Para sa tuwang pa. Sa Katekesen, 1037, God predestines no one to go to hell. Ang Diyos, nagdistino na ito, hindi kita matulipin, no? Kaya naman mag-automatikin mo sa mata sa mga mutana, for this, a willful turning away from God, in we commit a mortal sin. Muli lang nga, ang ginawa niya sa 2 Pedro 3:9, may good way to say ang pasensya, kanawa. Ang ginawa niya maglangat pagkuman sa mga sarang sa mga ginunas o bahan, napansin ang payos, paninyo, siya buot, yung mga payusam, malaglag, ganili. Nga ang tanan mag-hinusul, umubiya sa iyang mga salat. At kung ganito, God predestined no one to hell. Muna sa Daniel, muna. Dili, gift na siya, faith is a free gift of God. Okay, so kamay lang reminders before pa dito sa ayos na. Kamay lang reminders, so dinata mag-remind po niya. Una sa kanan, itong i-remind na ang ato ang jail kay Bosari, matag Biyernes sa gabi, alas si Inigya, matag sa alas utsi sa gabi. So mga isoon, kung kamo, mga bago kamo, may kapag na kung mabalay, kung mula hutay, niingin ako ang pag-remind sa gabi, matag Biyernes. Ang iyan ako tayo kay Bosari, for spirituality and morality, matag Merkulis. No, sa mga programa sa radio, matag Domingo, nasa DYTR, alas 2, hangtod sa alas 3, kay unsa man ang kamatuoran. O sa dial sa DYRDAM, no, o anakot sa Facebook, DYRDAM Worldwide, Day Verbo, no, matag alas 5 sa hapon, hangtod alas 6 sa hapon.